Hello guys, ngayong gabi welcome my YouTube channel Catalina Arts. Akong buhaton karon guys, masayaw ko. Magsatya ko guys, kay para ko atras ni abante. Exercise guys, para maunat ang lawas. Di man ko kumao guys, magpiko-piko sa content. Hello guys! Saya-saya dong pada guys. Kapoy man din magsaya-saya guys. Pero okay ra na siya guys. Kaya para maus-us ang akong buya. Hello guys. Dinhi lang tama na akong pagsayaw. Okay. Gipungahan ko. Dako kay akong tiyan. Di ko ka mabag-ingon niyo guys. Di ko ka mo guys. Ingon. Sa viral lakit na ako guys. Pero ako iba.
bagsang na kayo guys tungkit. Bagsang na kayo guys kita ko na konti. Salamat guys. Og shout out ko sa tanan ng mga parente nga nag-vlogger saka. Og shout out diha ila Cancel Arts, Brenda Arts, Kiko Arts, AL Arts, og may Poor Sister or Janet Nepos, Tikuka, kuan basta muna sila guys. Og sa tanan akong parente, hello, please subscribe ni ining akong vlog. Bye bye guys.